Sir, tutian ka sir ha. Katuning sa ko sir, nalimot ko. Spit kay ko tato bro. Expect mong mata na imong tinabian ha. Mura juga gwa kay eskwela Maridwan ha. Mura ka gwa eskwela Maridwan. Hisulti pa lang ka. Tagaan taga eskala si pinako dihang kwarta. Kung magtarong pa lang kang serbisyo na ko do. Oo bitaw sir nga. Sir, pasaylo ako gidungol giti ka sir. Wa na gani ko nagpatabang ni pare ni mong tulit so pare sa dako. Sir kay gusto ko ako mismo mo'y musulti ni mo nga. Dili dito sweeto kay ko atong sako. Sir, dako masakit ang kontragon. Sir, kung imo lang kung dawaton sir, balik ko nimo. Ang ako yung kamahuan sir. Tanangan ng ibon ko sir. Hilom ya. Tinuod ka sir. Hilom. Ay ko kulit ko na. Ang kasas pati tayo sir. Paong ko tong kwarta akong ihatag niya tanan. Upat higayon kong hatag niya. Nausik na mo sa kong bahandi. Sir. Salig mo ko yun ay hurot-hurot. Hoy, bakit ba sir? Okay. Sir, tama. Makasahantik! Kuwang hantik! Iba ako! Migas.